everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. No, miss. Dili si Lola ang pasyente. Ako. Ayaw pag ginoog nun, ana, ha? May tabo ka rin sa akong apuhan, ikiha ta juga. Miss! O, yan nagpasirit ang tumo sa injeksyon. O, gikupta na niya ang bukton, Lola. No! Miss, ayaw! Lola! Lola, wake up! Lola! Ay, kasakit sa klawasan. No! No! Dili mo ka na mahimong i-inject sa akong abuhan! Stop! Please! Stop! Miling siya na ko. Nagkupapagyapon siya sa injection. Huwag ang pikas kamot. Nagkupot sa bukto ni Lola. Di ko maklaro ang iyong panagway. Apan maklaro ko kayo nga ipahiyom siya. Miss! Hununga ka na iyong gibuhat. Ayaw pag gumidya og sama ni Ana. Miss! No! May aksyon siya. Saka siyang kumot nga nagkupot sa injection. No! Miss! No! Miss, ayaw! Yang gidunggap ang injection sa bukto ni Lola. Lola! Unsay nahitabo? Kinsay? Ano murag nawadan ko sa umoy? Lola! Nagkaroon pa injection sa mong bukton. Siya! Karang nasa nagbuhat sa ingon. Yang gidunggap sa mong bukton ang injection. Lola, pagtawag og doktor. Hoy! Asa ka ba ingon? Hoy, hunong! Hoy! Aka! Ano? Lola! Nawadan ko ang umoy. Apo ko. Lola, no. Ayaw magpiyong, ha? Lola, pagmata. Asa ka ba ingon? No! Ayaw magbalik ni Lola! O sa imong wato niya, ha? No! Tabang mo! May katawa siya. Hindi ko pa sa liyog si Lola. O giyong giisa. No! Ayaw ka nagbuhata! Ayaw lukan ako, Lola! Hoy, buhay siya! Lola, wake up! Lola! Tabang mo! Tabangin ko ninyo! Help! Tabang! Lola! Salamat ka nabot mo. Please, tabangin akong Lola. Uy, wala. Naunsang na siya, sir. Anong diya mo siya nakita sa saug? Sinita po, sir. May ma-inject niya nga na samtang may pahuway siya. Tarawa niya. Nadi sa sawag injection. Dara. Mau tinggalin eh. Please, dilian ninyo si Lola. Luwasan ninyo siya. Pagawa mo ang stretcher. Pagdali. Oo. Saan na may tabo ng ospitala? Uy, ka-weird ba? Ngano? Unsa ni tabo, ha? Maong nakabati may sa imong singgit, sir. Kay dito sa migikan sa pikas kwarto, god. Tuong bahin gikan din ni, sir. Og matod pa sa nurse nga among kauban, sir. Inyo kuno tong driver na sa pikas. Ang imo kunong apuhan ang nag-admit ato niya. Ngano? Unsa ni tabo ni Usting, ha? Weird kayo, sir. Sultihi ko kung ano. Murag, dili ka makatuo, sir. Pero, lain na tanawon siyang mata, uy. Murag bag gituyo sa pagpikat aron musiga. Unsa? Ug na nakaluoy siyang kahimtang, sir. Nagsigil og aga siyang luha, sir, siyang mga mata. Tungod tingali sa hangin na kayang mata, sir, kay di naman siya makapiyong. Unsa? Luya lagi, sir. War ba'y nagbantay niya? Unsa? Si Masing. Haim na yung kauban niya nga katabang, ha? Si Masing ang nagbantay niya. Wa naman mo balik sukad ganina, sir. Murag gibiyaan na siya, sir. Unsa? Gibiyaan ni Masing si Usting. Haim na siya. Asa ko may bawa na, sir. Pero parehas mo, sir. Kanunay siyang namong mabati ka itong ilang paninggit. Magpuloy-puloy sila nga. Magsangpit og panabang. Unsa? Ngano day, sir?
Kailan magyud mo? Ngano day? Unsa gid day inyong gigadlukan? Balitaan na lang ka na mo sa imong apuhan, sir. Are na mi. Wait, Sir, may isulti ka pa? may mo bang ubaran una ko nimo? Sa? Andam ko mo bayad bisig pila. Ubaran lang ko nimo karon or until nga maulian na si Lola. Dili ko gusto mag-ilusara. Hala, sir. Duty pa biya ko, sir, og... Usa pa, bayuti lang ko tanawon, sir, kay puti man ko. Pero, di taon ko mo patulog sama na kong lalaki, sir. What? No. Nasayop kasi mong pasabot. Sige, sir, magawas na ko. Oh. Shit! Ay, nag-inusara na lang ko. Namiligro pang kinabuhi ni Lola. Ng animal. Leche. Kung wala magdugay-dugay kining ospital sa pagtransfer na ako sa ospital sa syudad, dili unta ni mahitabo ni Lola Nympha. Shit! Hinaot pa unta. Gawin na utang nahitabo ni Lola. Hinaot pa unta. Buset. Gusto kong mutabang niya ganina. Panalitan sa posibleng mahitabo. Pero ako nahimo. Kaya maglisod ko sa paglihok sa akong lawas. Oh, shit! Mura na mahinuon ko. Nagsigigilak ini. Kapdo sa akong mga mata nga nagsingig-siga. Kasi kung saan ako sa magpaningkamot, hindi magyong masira. Kitanaon sa doktor na itabo na ako. May mga laboratory test gagimo. Pero may mahimo ka sila ning akong kahimtang. Masing manggod, biyaan man ko. Biis ay nis masing. Bangag sa ilong. Sing, balik ka na taon ko. Anong gibiyaan mo ko ni mo, Sing? Huwag kagyo kalainan. Huwag kay kalainan sa akong mga parente. Huwag kay kalainan. Abi kay di magkudato. Ha? Huwag yun mo bantay na ko na rin. Madlok tingali nga pangayuan o kanang pangayuag amot sa akong pagka-ospital. Gipatuan ning akong mata ganina og eye drops. Eye drops magkunor to, pero sa to klasiha. Mao gihapon. Sige gihapon siya. Sigig-siga. Wah! Miyabli na sa mapultahan. Ha? Katakihon na sabkus kahadlok. Matagi gayon ka may moablis pultahan. Ang akong kulba way kabutangan. Kay tingali simila na usab ang maghabo. Gusto na taon dahil di na kunong hinako. Kanahan ka kaayong mutanaw, dili ba? Pusa, kipasiga ko kanunay ang imong mga mata. Aron magmata ka kanunay. Daan pa yung lagi ko. Wah! Ikaw na sa lagi. Wah! Grabe ha. Mas kugihan pa man kang muraw kaysa sa mga doktor. Unong ginatawag ko dahil luwi na kay ko. Dili ko kamunungan! Dili! Ay! Agtod ka lang siya kamaingon ko ni ini. Hindi na ko! Patya na lang ko kaysa mag-antos magugdugay. Patya na lang ko! Ha? Di kaungo. Dili sa din taon, sir. Uy, gwapaha guni mag-ungo. Ay, salamat. Biis ay mangag sa ilo. At day, may uyab na ka, day. Unsa, sir? Nasira ko na ang pultahan sa kusina. Ingon man ang mga bintana. Ikaw lang unya ang dinhi sa sala kay dili ka pa man matug. Sige, Nay. Muna na ko nimo kay may lakton pabaya ko sa iyo ugma. Sige, Nay.
May gabi, Day. Wa pa man ko duawag duka. Nalingaw na hinoong ko nagtanaw ng mga aninipot nga daghan kaayos kahoy. Murag sila series lights sa Pasko. Dindot yung tanahon. Oh, may paingon nga musud sa among koral. Kinsa makana? Kinsa na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!